Niya na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Duha ang patay, upat ang nasamdan sa electrocution sa construction site sa Dakbayan sa Cebu. Duha ka construction worker ang napatay, samtang upat pa ang nasamdan human sila makuryente atol sa ilang trabaho sa Dakbayan sa Cebu, sumala sa mga otoridad. Nahitabo ang insidente mga alas 10 sa gabi ni adtong Enero 14 karong tuiga sa Barangay Lahog. Din unom ka empleyado sa usa ka construction company ang nag-installer og poste sa solar light. Base sa inisyal nga investigasyon, giingon sa mga otoridad nga nahitabo ang aksidente sa diha ang poste sa solar light nga ilang gibangon kuno nakasayad sa usa ka overhead power line. Tungod niini, miagi ang kuryente sa poste og nakuryente ang mga trabahador nga nagkupot niini. Duha sa mga biktima ang gideklarar nga dead on arrival sa ospital. Giila sila sa kapulisan pinaagi lamang sa ilang mga alias nga si alias Bert, 32 anyos ug alias Ben, 23 anyos. Ang laing upat ka trabahador nasamdan og gidala dayon sa ospital aron matambalan. Wala pa dayon ipadayag ang ilang kahimtangan nga gisiguro sa mga responders ang lugar human sa insidente aron malikayan ang dugang kadaot ug aron matugutan ang mga investigador sa pagsusi sa lugar. Padayon pang giimbestigahan sa mga otoridad ang mga kahimtangan nga may kalabutan sa aksidente. Sumala sa report, ang mga nakabisita sa lugar nakamatikod og daghang pares sa tsinelas nga gituohang iya sa pipila sa mga biktima nga nagkatag duol sa work area. Ang insidente nagpukaw og kabalaka bahin sa kahimtangan sa kaluwasan atol sa mga construction activity sa gabii, ilabi na kadtong naglakip og electrical installation. Wala pa ipagawa sa mga otoridad ang dugang detalye kung adunay nasunod nga safety protocols sa panahon sa aksidente. Padayon ang investigasyon aron mahibal-an kinsay responsable og aron masuta kung adunay mga naglapas sa safety standards nga nakatampo sa makamatay nga electrocution. Miingon ang mga opisyal nga maghatag sila og update samtang adunay dugang impormasyon nga makuha. Samtang kapin sa 20,000 ang mitambong sa The Common Good in Islam Conference sa munisipalidad sa Palimbang. Usa ka gabi isa kaalam, pamalandong og panaghiusa ang nasaksihan sa paghimugso sa The Common Good in Islam Conference, usa ka mahinungdanong panagtigom nga gitambungan sa kapin sa 20,000 ka tawo sumala sa kumpirmasyon sa Palimbang Municipal Police Station o sa Sultan Kudarat Provincial Police Office. Gipanguluhan sa mga iladong o girespetuhang eskolar sa Islam ang mga komprehensya nga gimipakigbahin sa bilinhon nga pagtulunan mahitungod sa pagtuo, kaayuhan sa katilingban o panaghiusa sa umma. Lakip sa mga bisitang mamumulong sina Mufti Menk, Brother Wael Ibrahim, Dr. Muhammad Salah, Ustad Sagir Salengdab ug Sheikh Nasser Datummanong. Ang dakong kaayong gidaghanong sa mga mitambong nagpakita sa lawong mga ngan pagkabili komunidad sa kahibalo, giya og pagtuo. Ang maong panagtigom giila isip usa ka pinakadakong Islamic conferences nga nahigayon sa rehiyon nga tumong nga palig-unon ang espiritualidad ug panaghiusa sa mga Muslim. Dakong pasalamat ang gipadayag sa mga tig-organisan ngadto sa tanang mitambong ug bisuporta sa kalihukan. Hinaot nga magsilbi kining komperensya isip padayon nga giya og inspirasyon sa matag usa ug hinaot nga panalanginan sa Allah ang mga eskolar sa taas nga kinabuhi aron mapadayon nila ang pagpaambit sa kahibalo ug panudlo ngadto sa umma. Atangi ang uban pa mga balita unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.